Kamon! Kamon daw, kamon. Anong kamon? Kamon gani. Kamon! Rolling, rolling! Tama ba to? Oo, kabalo to kanta. Uy, may buntag hurot ninyo ni Hani. Ano po na magitang hit? Suraan palakpaking kamay ay nag-react. Love you! Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Walay lain! Yoyoy! Buhi! Asus! Nangilad na po ka! Hoy! Man good! Ready na mo ato ang video cake sa'yo ato na nigbirahan. Ha? Ready na mo o ready na? Good! May pakpak kay Andi ananing ato ang video cake sa'yo. Ay siya. Kini kanta habahin kinis. Hilig mo antog sulong-sulong. Kanang tigbakay ba? Kanang hilig mo antog sabong. Kompos gihapon. Pakpak kay Adi, ada. Grabe sounds yo. Naan na si tatay nag-andam na kuno. Nakuhag hiniktan kay Ida yung baryo. Nanawag siya sa higalang niyang migo. Nag-uban way kangho. Tegbak kay ang dola nga tinod aday. Kung marunong ka, ikaw dyan makakwarta. Tegbak kay mulingkod lang o mapahuway. Magpaabot lang siya mo daogay. Nakita ko sa tatay nag-ihap o kwarta. Nidool ko niya masig mapiksan ta. Nikuot sa iyang bagang bitaka. So si tatay perting kahia. Tegbak kay ang dola nga tinod aday. Kung marunong ka, ikaw yun makakwarta. Tegbak kay mulingkod lang mo pahuway. Magpaabot siya mo daogay. Ay, instrumental mo na ay. Isa. Excited ako ba? Instrumental pa di ay. Relax. Wow! Kadi no. Larga diyan na. Nisulod ko rin lahat kay mangitag amo. Natingala dahil ko nagkamay ang tao. Paglingid yun ako dito sa akong loyo atay ha. Red naman di ay ito. Tigbak kay ang dola nga tinod anay. Kung marunong ka, ikaw dyan magkakwarta. Tigbak kay mulingkod lang mo pahuway. Magpaabot lang siya mo daogay. Asus! Nangilad na po ka! Wa manggod, kanta naman ko. Grabe ba? Siya tayo moingon? Asus! Nangilad na po ka! Hoy! Ilag pa, ulbip. Na. Kabalo mo anang tigbakay ka, unsa na? Kana magunang sabong. Siyaon na, sige, di ko kadaog, anak. Itong panahon nga naapa ko'y alaga nga duwindi duha ka buok. Babae lalaki man to. Ang isa ka duwindi, butang na ko wala sa kong paa. Ang isa ka duwindi, butang na ko tuos kong paa. Ya pag mukuro gay nang wala nga paa, siya to pa nga akong sugalan wala. Pag mukuro gay nang akong tuo nga paa, ang akong sugalan meron.
Una, grabe sa una. Daghan kay kong mani. Sige magkadaog sa mungan. Dito na lang ko niundang kato nga duha ka duwinding nga akong gipangkasamaan ng layas. Mulumog ko sa hinungdan ganong nilayas. Nikurog man ang mayroon. So, sa mayroon ko ni sugal. Karon kay ang wala man ang nidaog. Oto. Paglili na ko. Nagtapad naman ang duha, nagpakurog po day. Ada ba si ko? Har. Kaibigan. Isa na naman ang joke ang namatay. Maninood man ka. Shout out kay Buyaks. Boy diri sa ilang mulig turil pa rin yoyoy. Excited muninong karon buntaga ready na kayo. Ah! Grabe no. Sa may mo kula ka regalong kula ka dala dito. Sikang regalong gidaana silupin ra. Kulo kayawa lagi man ang amo ang tigbak kayo'y paway man og damang ngun manhid. Ah! Ano? Siya gante na. Wala na. Noabel Antonio yoy mo ning pa-wash out ko diha. Siya magtigbak kay asa dapit. Sa Balantoy sa Pampanga. Okay. Kini ka po yoy buhay oras ato alas 5:40 na. MX3. Mag-MX3 araw-araw para MX Extraordinary. Champion Superpower.